Okay. Niningatak na ito ito katamaulo samtang kita magampo. Walay katapusan labing gamhanan ng mga Diyos nining takna. Kami nagaila nga ikaw ang Diyos nga maluluyon, ikaw ang Diyos nga may gugmaon. Amahan nga balaan, nasayod ikaw kinsa kami sa imong tubangan. Nagahangyo kami o Diyos, nga ikaw magapasaylo ka namo sa tanan namo nga mga kalapasan. Ug salamat sa imong gugma, nga imong ipadala imong bugtong anak si Jesus. Naangko namang kaluwasan ug naangko namang kapasayloan sa among mga sala. Ginoo, salamat sa imong makanunayon nga pagpakig-uban sa matag usa kanamo. Nagahangyo kami o Dios sa pinasahi nga imo kaming tabangan nga ang among mga kinaya Ginoo mahisama kini sa kinaya ni Jesus nga mabatna na og maangkon ang eksperyensya niya ng pagbag-o sa among kinabuhi nga ang among kinabuhi Ginoo mamahimo kining kahayag panalangin ngadto sa uban. Kami naghangyo sab nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin niining station sa Hope Channel o sa mga pulianan Ginoo nga mo ginarepresentahan. Nga unsa man nga mga plano ug handom, ikaw maghatag og kalampusan ug kung daw galing Ginoo, may mga problema man nga magasulay kanamo, ikaw maghatag solusyon niini. Salamat kayo Dios nga ikaw nagadawat sa among pagampo na pasaylo sa among kalapasan. Amo kining gitugyan gisalig sa ngalan ug gahom ni Jesus nga manuluwas. Kasing-kasing ko karon kanunay nga nagahando nga makabatong puloy ang langit no. O kanyo sa gihapon nagsaad nga andamo puloyanan kanako ang puloyan ang mataho ni walay kagabion lapid nga kanunay gihandom sa Diyos ako niya danon ni anang balay nga langit nun magpuyo sa kinabuhi nga dayon. mga balaan nagmalimpayo sa kalampusan nga naangko kay gipalabing bahaning langit no. Mga panangway na masanamo ug matapison nga pahiyo silang tanan atong pagtagbuo. Ang puloyan ang mataho ni walay kagabion dapit nga kanunay gihandom sa Diyos kita tanan dalon ni anang balay nga langit nun magpuyo sa kinabuhi nga dayon. Ang puloyan ang mataho ni walay kagabion dapit nga kanunay gihandom sa Diyos kita tanan dalon ni anang balay nga langit nun magpuyo sa kinabuhi nga dayon. Magpuyo sa kinabuhi nga dayon.